May gabi sa tanan, mga kaigsuunan ko ni Kristo. Aniya na usab kita sa atuang YouTube channel, Romano Katoliko na Simbahan. Welcome sa tanang mga subscribers ug sa tanang mga viewers. Sa unang video nga atong gihisgutan mao ang 7 deadly sin nga nasa atong kasing-kasing nga ana usab sa atong simbahang Katoliko. Ug ato kining makita diha sa Biblia ang kamatuoran nga anaa gayud ang 7 deadly sin. So ang Biblia bala ang kasulatan kinabuhi sa atong simbahan, tuburan sa tanang pag-aumang Biblia, pulong sa Dios. Pulong sa Dios ang Biblia. So atong hisgutan karon kung giunsa o kanusa nasulod ang sala sa kalibutan. Sa ang Diyos, ang God the Father, nakita niya ang kalibutan nga hawang kaayo. Walay sulod ang kalibutan. So, sa unang adlaw, gihimo niya ang una, mao ang kahayag. Nga naa jud ang kahayag. Gauna gyud ang kahayag. Tapos ang kangitngit. Mao na ang unang adlaw nga iyang gihimo. Ug ang kahayag mao na karon ang adlaw ug ang kangitngit mao na karon ang kagabhion, gabii. So sa ikaduha, iyang gihimo ang tubig sa ibabaw ug tubig sa ubos nga mao ang langit. Ug ang ikatulo, gihimo niya ang dry yuta, dagat, mga tanom o kahoy sa ikatulo nga adlaw. Sa ikaupat nga adlaw, iyang gibuhatan kini og kahayag nga mao sa adlaw gitawag og sun. Ug sa matag gabii ang bulan ug ang mga kabituonan. So nindot nakaitan-aw hayag na nanay bituon kung panahon sa gabii ug nanay buwan pating hayaga. So ang ikalima mao na ang mga sea creatures nga mga isda, tanang klaseng isda gikan sa pinakagagmay ngadto sa dagko, tanan nga ani ang makita nato karon mao kana ang gihimo sa Dios. Tapos ang ikaunom naghimo siya og klase-klaseng mga hayop, mga kaning makita nato nga mga hayop karon iya kanang hinimo sa Dios. Gihimo niya ang mga animals nga buhi nga naa sa kayutaan, naa sa land, no? So finally, ang Ginoo naghimo siya og tawo. Gahimo siya og tawo. Ug ang ikapito mao ang iyahang paghuman gyud niya gihimo may pahulay. Mao na nga doon natay adlaw nga igpapahulay. So diha sa Genesis atong mabasa kung giunsa paghimo sa Dios ang tao. Nagkuha ang Dios og dust ug iya kanang gihulma nga tao ug miingon siya, himuon nato ang tao sama sa atong panagway na anak atong na. Naana din ha ang God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Pero ang God the Father, maulay una nga maoy nag-create. So pero naana na sila, kay miingon gud nga maghimo. Himuon nato ang tao sama sa atong dagway. Sama sa atong dagway. So ang tao sama sa dagway sa Dios. So, mo na mga kaigsuunan ko nga, paghimo niya, iyang giumol, ug iyang gihuypan sa ilong, ug adunay kinabuhi. Mao si Adam. Ug miingon ang Ginoo nga kining makita nimo tanan Adam sa Garden of Eden. Makaon nimo tanan ug ikaw maoy gitugyanan nga mobantay aning tanan. So nakita sa Dios nga nagmingaw si Adan kay ang mga hayop dunay mga pares na babae na lalaki, no? So nakita sa Dios nga dili malipayon si Adan nga nag-inusara. So
kita dili kita malipayon og mag-inusara. So nakita sa Dios nga dili malipayon si Adan. So pagkatulog ni Adan, pagkahinanok ni Adan, nagkuha siya og ribs, no? Og iyang gihimo nga tao nga mao si Eva, ang babae. So kaning mga babae gikan ni sa ribs sa lalaki. So dapat mahalon, dili binuangan, dili pasakitan, kay kini gikan sa inyong gusok ang mga babae. So mao to nga karon nagpuyo na sila nga special kaayo, malipayon. Wa sila kaguol kay di wa pa man sila ato, wa pa mopasok ang sala ni atong tungura. So ug unsay ilang gustong makaon nila. So dihay pero ang giingon sa Dios nga kanang kahuya maoy gidili. Kay kun mukaon si Adan, diha mamatay. So naanay kamatayon. So si Adan naminaw siya. Pero ang babae karon kay ang serpente nga mao ang bitin. Nana ang kasina, nana ang kahakog, naana ang pagdumot, naana ang kasuko, naana tanan. So ang bitin miingon din na, psst, nagitawag pa niya ang babae. Tawag niya, psst, siya no, ingat siya no. Nag-ingon ang Diyos nga dili mi mukaon anang kahuya. Siya, kuan na lang mo sa Ginoo kay kung mukaon man gud mo ani niya, aduna na mo'y kaalam, maparehas mo niya. So mao to nga diha pod natintal dayon si Iba, may kaon siya. Ug karon gitawag nato og mansanas. O may kaon pod si Adan. So silang duha diha na ang sala misulod sa kalibutan. Ug diha na sad nila nakita nga hubo na sila. Kay atong wala pa sila hingkaon atong prutas ha. Wa pa man sila kalibutan nga hubo sila, pero sa pagkaon na nila diha na nakita nila nga hubo na sila. So mao na mga kaigsuonan ko nga diha nagsugod ang sala. Mao to nga aduna nay kamatayon. Kamatayon sa spiritual ug kamatayon sa ato ang lawas. Mao to nga ang Ginoo mitawag na Adan, Iba. Wa nanago sila. Nanago kay ngano man naulaw sila kay hubo. So karon nakita sa Dios kay may kaon mo sa gidili. Gidili nga kahoy hingkaon mo. So didto niingon ang Ginoo, ikaw bitin sa tanang mga mananap, ikaw ang limbungan. Magkamang ka sa yuta ug magkaon ka og das sa tibuok nimong kinabuhi. Ug kun makit-an ka sa kalaban nimo ang babae, kung makit-an nimo ang babae, imo siyang tukbon sa iyang tikod. Kung ang babae usab ang makakita nimo, madugmok ang imong ulo, magkaaway kamo hangtod sa kaliwatan. Hangtod sa kaliwatan. O giingnan pod ang babae. Ikaw babae, magantos ka, manamkon ka, magantos ka sa kasakit sa pagpanganak. Apan, mangita ka lang gihapon sa imong bana. So karon si Adan ang iyang giingan, ikaw lalaki, ikaw Adan, magantos ka, magmaningkamot ka nga makakaon kay og dili ka mulihok di ka kaon. So mao na nga ang mga lalaki karon mulihok yun na para ipakaon siyang pamilya, moagi gyud kag singot. So sa una unta to sa wala pa nakasala si Iba o si Adan, wa gyud intay problema, pero kay nakasulod man ang sala, so diha na kay ingna na si Adan sa Ginoo nga magantos ka, dili mo makakaon kung dili mo magantos sa kaumahan. So mo na mga kaigsuonan ko nga nasulod ang sala sa kalibutan diha na panahon nga si Iba o si Adan nakasala. So klaro jud kaayo na. Klaro kaayo nga ang primero wala gyud sala ang kalibutan, wala. Wa pa may tao. Sus pag-abot sa tao karon kay natintal man siya. So karon mahitabo pud na sa atoa karon ang mipuli nga Adan mauna si Jesus Christ. Wala joy gikunsad na sa Espiritu Santo.
Oh, og si Mama Mary nga walay buling sa sala. Mausad siya mi barug nga babae. Ug mao po na si Mama Mary nga mo tamak sa ulo ni Satanas, sa ulo ni Sabitin, si Mama Mary. So, klaro kaayo mga kaigsuonan ko ni Kristo nga naa na gyud ang sala. Pagkasala ni ibaw ni Adan, mao bitaw na nga once nga ang atong mga kabataan pabunyagan gyud nato ano man aron mawala ang original sin nga mao to ang pagsupak ni Iba ug ni Adan sa forbidden nga giingon sa Ginoo nga di sila pwede mokaon anang kahuya pero mikaon jud sila. So mao na nga diha na nagsugod ang sala. Diha na nga magantos na ta pag-ayo nga karon naa grabe ng pag-antos. Sobra-sobra pero do na tay paglaom kay naay kahayag giuna gyud sa Dios paghimo ang kahayag. That means nga ang kahayag mao si Kristo. Nga bisan naa ka sa kangit-ngit naay Dios naay kahayag. Mao tong kahayag gyud ang giuna sa Ginoo paghimo. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga sa sinugdanan ang kalibutan nindot jud kaayo unta. Nindot gyud kaayo kung wala lang nakasala ang atong mga ginikanan nga si Eva ug si Adan. Wa gyud problema. So, adto ganing tungura, si Adan, namatay si Adan 930 years. So, di na kakaabot ana, no? Sa ako nag-iingon, murag di na kita kaabot, bisag ganing, binta, maglisod na ta ana karong panahona. So, mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo, nga di ta mabalaka ka na ang kahayag. Tinuod misulod ang sala sa kalibutan, pero si Kristo, mao'y nagbayad sa sala, sa katawhan. Iyang gibayran sa iyang hamiling dugo. Giluwas, gilukat pa niya sa sala. Ug niingon pa gani gyud na ang God the Father. Nagbasol ako nga anong gihimo ang katawhan kay makasasala man kaayong mga tao. Pero tungod sa akong Diyos nung kaluoy, mao na pod niya na atong hisgutan ang divine mercy. Tungod sa atong Diyos nung akong Diyos nung kaluoy. Unang giluwas ta, gipalukat ta pinaagi ni Jesucristo nga ang Ginoo nagpakataw uban nato nga mao si Jesucristo. Mao na nga ang kaluwasan naabot na. Ang mga sala naa na. Pero atong paningkamutan nga mukupot gyud ta sa Ginoo. Nga ang Dios na mao na atong kuptan kanunay og si Mama Mary kay ang babay nga dugmok sa ulo sa bitin kinsa man na si Mama Mary. Kay walay buling sa sala si Mama Mary. Sa unang babae si Iba makasasala, pero si Mama Mary walay buling sa sala. So mao na may tamak sa ulo sa bitin. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo, di ta mabalaka. Kung naa may mga kasalanan, yes, naa na. Pero ang Dios gibilinan ta niya naa sa simbahan nga ug makasala ta kumpisal. Pero atong paningkamutan nga maghinulsol ta labi na karong Lent karon nga atong hinulsulan nga tibuok na tong kasing-kasing nga naghinulsol ta nga paningkamutan nato nga dili na makasala pero sa giingon na nga si Kristo gani gitintal man gani ni Satanas kita pa kaha. So unsa may atong buhaton kung naa na ang tentasyon? Ang atong buhaton nga magpaduol ta sa Dios kay binunyagan ta. Di na makakuan si Satanas sa tuwa kun kita binunyagan plus nagpaduol ta sa Dios kanunay. Nagbasa ta sa Biblia kay mao ni ang giingon nga tuburan sa tanang kaalam ang Biblia. So mo mga kaigsunan ko nga ang sala nakasulod na pero gibayran ang sala pinaagi ni Jesucristo og si Jesucristo nagpakatawo sa kalibutan diha ni Mama Mary. Nga si Mama Mary usab walay buling sa sala. So atong paningkamutan nga karong Lent nga atong hawason ang atong mga sala, i-give up na nato atong mga sala sa kinasing-kasing gayon. Aron makaangkon kita sa gingharian nga giandam sa Dios sa atoa. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo nga atong paningkamutan nga moduol ta kanunay sa Dios aron panalipdan ta. Kay panalipdan na sa Salmo, mabasa gyud na nato nga siya ang tigpanalipod sa atoa. Wala gyud makakuan sa atoa kung naa ta niya.
duol ta niya. So atong pa din kamutan mga kaigsuonan ko ni Kristo og maayong gabi og daghan kaayong salamat og sa sunod na usab magpadayon ta sa Lent lang gihapon no. Sala